Radio Kambana Live Report. Ipakatag sa Philippine National Police Region 10 ang 1,700 nga sakop sa kapulisan sa tibuok Northern Mindanao panahon sa kasaulugan sa Kalag-Kalag. Kini ang kabahin sa mas gipahugtan nga security operation sa kapulisan sa Northern Mindanao sa umaabot nga ligtas undas 2024 aron masiguro ang hapsay ug luwas nga selebrasyon sa All Saints Day ug All Souls Day. Nasayran nga mahimong kaabag sa kapulisan ang uban pang ahensya sa gobyerno atol sa maong kasaulugan. Gawa sa pagbantay sa mga sementeryo sa tibuok rehiyon, lakip usab sa pagabantayan ang mga lugar sama sa transportation hub, simbahan, economic key points ug uban pang mga lugar nga sagad dugukon sa katawhan. Gawa sa kapulisan, mukabat sa 861 personnel gikan sa uban pang law enforcement agencies sama sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard ug uban pang force multipliers ang mubantay sa kahapsay ug kalinaw sa maong okasyon. Kalabot niini, gipahayag ni Police Regional Office 10, Acting Regional Director Police Brigadier General Jason C. De Guzman nga nagpabilin ang panaad sa kapulisan nga hatagan og luwas ug kasiguraduhan ang publiko sa bisan unsang kalihukan. I-deploy ang mga sakop sa kapulisan sa estratehikong lugar, gawas pa sa ipatumang foot patrols, pagmonitor sa kalihukan sa katawhan, ingon man ang pag-assister sa dagan sa trapiko ug pagresponde sa tanang matang sa emerhensya, ug imontar sa kapulisan ang Police Assistance Desk sa tanang mga sementeryo sa Northern Mindanao. Kalabot ni ini, giauhag ni Police Brigadier De Guzman ang publiko nga abagan ang kapulisan sa ilang mga lugar, pinaagi sa pag-report sa mga mamatikdang kadudahang lihok sa mga daotang elemento nga ang tuyo mao lamang ang pagbuhat og kagubot atol sa kasaulugan sa Kalag-Kalag. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D 15 Kimberly Mahinay, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.